Ako si Ray, kuhaon ko ikaw. Pangalan sa Hoy! Huwag ka kailan sa mga asawa. Kuhaon ikaw, Roxanne. Basta lahi mong kuhaon. Excuse. na mahimong akong asawa. Akong ang punong o pagkakuktan ikan niining adlaw o hangtod sa unahan alang sa mas maayo bisan sa adunahan bisan sa kapobrehon sa kasakit man o sa ayuha aron di maot ka o hangtod Alamdong daigol. alamdong Daigol. hangtod sa kamatayon nga magbulat ika sumala sa balaan na Nansa. dansa o sugo sa Diyos o pugon nihingi ako saan kalimos sa sugot ko nga pagko. To make you being happy and love and always be there for you. I love you. Ikaw na ako lang ko si Roxanne. Oh, katawa na ko daan. Ako basa gusto ka. Ako si Roxanne, kuhaon ko ikaw, pangalay sa Pareho rin yung mga. Kuhaon ko si Ray. Ina. Kuhaon ko si Ray. kuhaon ko Si Ray. sa pamahimo na akong Kusga. ako Ikaw ulaw. akong ako nun Pagkapo. Kuktan ikan kining adlaw o hangtod sa unahan alam sa mas may bisan sa kaadunahan bisan na sa kapobrehon sa kasakit man o karuyuhan aron higugmaon ka o Hangtod. daygon hangtod Alandong. sa ayun kamatayon na magbulag kita sumala sa balaan pagkutran sa sugo sa Diyos o katungod din ako mo sa kausaan kanino sa hugot ko na pagtuon. Nadunggan ninyo?